Ngay mga katik-tik, mag-init sa tubig kay mga pi. Si Wako, i-check na to si Wako. Mga katik-tik, may buting. Wala yung klase sila Wako nun lang. Wala lagi klase nila. Ay, bakasyon na. Sa Manila. Nagkulob. Yung ara ko. May trabaho na lang. Pagbata na mo, sana mo nag-unsay-sigan. Ubas na din na. Dali, doon nakaangay kasi mambugas la. Kaya nga, kung hindi ito mo. Ano sa Manila mga bugas nga paspas mo tubo? Ganang ko, ganang bugat dali. Asa naman ang saad nga tag 20 ang kilos bugas la no? Sana pa nila ba, hindi man dahil ang 1/4. Katong sa una bata pa ko lang nakaabot ko nga tag 22 ang kilos bugas. Mga scholar la, tulog pa yung mga scholar la. Mga tulog pa. Mga senyorito. May gani wala na yung kanuan kuan ron la. Klase. Wala kay may klase ron so wala na hatag. Na. Nga ay, kuhatag ang mga ayo. Naghatag din ka na ito na siwa ko kat. Pag-un yun kagapon di ay. Palit ka din siya. Pan. Kung tingnan siya, bunalan ta ka na sililat, tangko buhagin na takagwa ko'y kwarta. Sige na good labay, tira good 20. Di ba kanya undangan lang? Di ba kanya undangan? Magkahatag din ka kaya di kong naakay kwarta kay banaan man ko. Parat naman doon kayo na. Pagkaon, kay na ay kuan. Ay Pangasinan na ay bulinaw nga ginamos na ay Pangasinan. Usang pong ginamusan na ay itom na ay puwa. Na ay green. Agod may green, isang green na. Ayaw ka nililay color. Mani Pangasinan, kanang pula. Kaya bitsin gamay. Itik, ayaw na mong pagpanlakaw. Ayaw na mong pagpanlakaw kay mga una. Mag-uol malay kagway mga kaon. Kaya ang mga pas, mamasakit kung sa hospital sa hospital na, doon ka, direct. Trabaho sa pobre, mga katik-tik. Pagkaon sa mga apo nga buutan, mga tulog pa. Yung mga kay kulos.
Favorite. Ano yung sigal ah? Itong dalaga pa kala. Magaprito ng itlog. Ano yung itlog ato? Nga ka may itlog sa. Manok. Mga buhi sa manok. Mga binuhi. Dili yun ang tanong para sa anon. Yun ay tinag-tray. Wala na sa una. Ya. Balik. Tataon pag mag-itlog. Ugwa diha ang ama-amahan to sa. Manlabong sa lungsod. Basport kay. Okay, ning kuan na. Didot ko sa kay kagsiga. Magiun man. Ang bali. Dumdum ko bata pa may sa una na ba magbahin gyud mi nag sa una ba ibahin gyud na ni magmaayo. Mag-away pa may laga kay anong gusto man niya gihadak ko. Doon kami sila wakog kit-kit ron. Ngaon na mo mong yun, Roman pagkaon, mag-cellphone mo ha. Hinukaran pa oh. Hiluan din mo na. Wow, malala. Hala. Unsa? Kapita ka nga nag-asok, dito slow kay noon luwag ino sa imong naong hinoon. Tama na. Isa ka paborito la. Isa ka paborito. Oo. Wa pa. Ato na napadung sa Pangasinan. Pangasinan nga kinamos. Binahin. Lo. Dungog ka la. Unsa ron paagot nga abot na? Mura magka ng banakon. Di na ko magkabiro o dili mo magbomba. Kana pa'y dautan di ko makalaba. Bahala na mo. Nag-ingong ko gapon, bombadaan kay karudutan, ako man ako. Mata na la. Karon magbomba karon, asa pa ko mula ba nga init naman. Paanguson ko. Bahala oray mo. Mata na siya la. Oo. Basta mamumura magkuha ng hiluan nga pantak, nga piyong ba man ang mata, buka-buka mang mata. Ano sa sudan? Ali ba, labay ka ka anin. Andiyan na sudan la. Pagtunaw na diyan ang Pangasinan. Butangig sili, suka, na ay limonsito. Sige, labay-labay ni Mahong lang mga anuos. Ligo lagi wak. Linggong, diba? Wapon. So sa noos la eh. Naligo ni si Lula Wak. Ang naging bulan. Paspan lah.
Gawin na ba ko kutsilyo? Kaya ba? Kung gabanta ka. Galit na mo kay mo ato sa minteryo kay aron sa'yo pa. Nawak na Pangasinan wak. Motor na ko, Gerald. Ay, motor sa kanan. Kuha na sila sa minteryo. Huwaton ka. Ah. Ah. Ay, bago na kagignain mo. Ina. Dito kami ngayon dito sa kapapahinga po eh. Dili sa daw silula magpadilibig kay gisugdan daw kami sa tubig sa gripo. Ang mga mineral. Oh, sabot. Dili sa magpadilibig kay kami ang kuha na po. Sa gripo sa women kuha. Libre na. Lagi sugdan mo dito. Maugo na sila ilapan kay masugo na ganin sila permir masugo ing anak na dili na to ay sa lamisa butanganan og tubig naglaray si 54 siguro na kamo kami ina kay kana maana mo sila ra maka matay ka si wako mauli na tong mukha og kay habuan ko tong tilaok. Ano kita kiliron mo? Anak, nakakasuba. Yung nga ay barog diha, nargoon pag pamutang di kay magpasugo pa. Tulang na ay bakante diha, butangi dayon. Di kay magtawag pang pulano. Butangi re, human ra ba nimo pagkaog dagan ka dayon. Nge, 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 nge. Gambar ito. Lawang lagi lang ang tubig interview ganyan na. Wala ka lang magkita. Na kay balik ka mo sa mo. Unsa? Ego pod na Unsa? dire. Oh, magpamahaw man sila na manalo siya ko ma. Lawang siya sa nangarula. Ito nagkakitog na kaon na ka, mukhaong pagyapan. Ito mo to. Tayo ito, paniog ito itong alas 3 pa mo to. Yan o, buliog to yan o. Lahat ng gabi yung gaya na. Ano ay Pangasinan? Ah! Maligo ko logo, di ba ukap na? Ito, magkakaroon mo. Ito mo panis na. Abog na abog. Ikaw kay, Singot. Abog na ikaw wala kay, ikaw Imo, ko. buling. Singot. Ikaw, Wala siya maligo tulog. mo ragtaksay. Wala siya. Sod na sa ulo di sa balde. Yay! Basta na. Mga anak ko. Alam ninyo naligo. Wait, di lang bitahon. Paumot na yun yung tungo sa botilya. Laway siya, Kron. Diya, Wala siya. chat. Shot mo. Para sapi, nanimoy na food. Huwag mo, balik ka. Hindi. Maera man itong, hindi mo magpadala. Hula
ulam na kadaan ng 150 taman. Ay, wag mo naman kung di agi bakatan. Kasun kay sunina. Siguro kay ligo. Di naligo ko karon ay baguras sa DR. Katol daw yung sanina. Kasun kay. Kahit ang panla. Kung mainit ba? Kung nalungsod ang kanang magpagkaon, di ay kanya magsud ang kanang pagkasinan. Ah, sige ra magkananoy ginamos na pud. Lain kayo. Napay ginamos Buha na. na rin bagang itlog o yatang Pink, pink. Pink ang ginamos. Na itom. Abay, pag-isan yan nga dili, pink. Pili ay. Kung dili ka ng pink-pink, na ay bulinaw. Napay itom-itom.